Hello guys, nandun pa naman bintag. Mga laba na po ito guys. Mga laba ko. Abay ko ninyo mga laba. Ano. Para ko dire na po ito. Oh. Anak ko mga laba guys. Ito ko sa mga puso mga laba. Kaya agas man ang puso. Puso ko ang agas. Oh. Nandiyak ko mga laba guys. Maingin tayo. Alas ka sa pasada. Ang diri wala na nakikita agas. Agas man ang puso. Mga pisa ko. Magtindog ra ko mga laba guys. Okay, bakol man. Magtindog ra ko. Tanawa. Napis ako guys. May doon na tayo. Napis ako. Ang nuluman na gumapon ako laban. Magagmas ang ako. Napis sa. Ang pwede akong pagpindahan. Walang kuwan ko. Kusog pa man kami kuwan ko. Bumba. Ito pa man agas. Ito pa po mag-waswas. Hindi ako pagkaon mag-market. Okay. Alam. Kailangan pa rin. Kahit mong bulad ka ron. Abay ito guys. Mga waswas-was kang ginagawa. Kumakit ka nila laban. Ay, paray kuwan. So,
Natindog. Ay bangko. Ay ang mga tuhod. Sakit na magkitanan. Ako ang magkado. Ay, sa. Wala pa guys sa. Nabumig po guys. Kaya ang tubig. Ay. Ako niya ang pangabhan sa mga po. May panguna sa ako kay kalas may mga sinina may na sila. Sa kanlang patulong mag-ilis.
Kaya masak ko. Sayang tubig.